Usa sa mga depensa aron kita malikay sa sakit sama sa COVID-19 atong hatagan og higayon atong kaugalingon nga mag-exercise. Mga kapuso, kung inyong kanunayon ang pag-exercise, mawa gayud ang inyuhang kaluya o malagsik ang inyong lawas. Busa sa mga yoga o fitness enthusiast diha, pwede kaayo nga share sa inyong 2 to 3 minute nga fitness routine gamita palihog #3minutefitness ug #GMA Regional TV Live. I-post ang inyong mga easy to follow steps nga atong i-share sa atong mga kapuso viewers.